Hi guys! Welcome back to my channel, Miss LF Light. Ito yung mga hako o mga kawayan guys. Naman punuan sa kawayan. So, ang iyang mga sagbot, mga tag, di na ako silhigon kay lisod na tag silhig diri. Ano na. Mga laya, pamuniton lang. Uy! Hala ka cute! Asa kang ilhan, ano? Kini mga iroa guys, kung ano siya mga iro ni din hisod sa subdivision na mga binuhi sa mga panday ba sa una kay bago man yung mga subdivision so nga pila pa kabuk mga balay na adiri nga ang mga panday mga trabahante nagbuhi sila mga iro hangtod nagkadaghan niya wala raman sad ang tagiya diri so mahilig siguro sa iro mauni nga karon na dinhi sa ang garden ang among garden tan-awa ang sa nangitabo pakaibaw akong amo ani guys pagka-cute sa ito'y tambok kaayo upat sila kabuo naawa halaka puro jud tambok may mga ud asa kang inahan ani dili ni amo ang iro ni nga Bisaya na naa dinhi gidani sa inahan kay kini nga part dili man siya mabasa sa uwan unya nagsagunson man ang uwan sa milabay mga adlaw hangtod gabi karang gidani sa inahan tan-awa dili pa makakita abi na ko dili ka makakita buka na ilang mata pero di pa silang katarong iglakaw kitty boy ang lakot si mga puppies cute niya ay asa man inyong inahan bibiyaan man mo ha bibiyaan mo sa inyong mami alam mo naan mo dinhi ang cute man kaayo mo matambok kay sila guys ala sa ko na lang ni makahibaw kung amo no dili man gingon nga masuko pero maluoy man sad na sila na di pa siya kumamlakaw o ginod hala oy ka-cute na ingog panda ka-cute niya cute good morning puppy lagamay kay ulo ang usaw good morning puppy nakatutoy na mo ipatutoy na mo sa inyong mami ala ka, ikaw ray lahi o kulor. Ala, kakit ani nila. Pikas mata itong. Mami. Pikas dyan. Dah. Nakagigil. Ano yung kagyota o kulor ha? Hindi ka maklaro. Kakit man ninyo eh. Masa yung inahan ani eh? Guys, wala dali ang inahan. Cute sa mga ito eh. Ang pag-hit ang among iro sa sulod. Makadungos-tingig sa ito eh. Okay. Bye-bye. Bye-bye mga cute. Hello. Cute sa pop. Yung ano na naman mo din eh. Two. Number 3. Number 4. Siyaray lahi. Okay guys, salamat sa pagtanaw. Thank you. And please don't forget to subscribe sa wala pa nakasubscribe.
Bye-bye. Salamat. May gabi sa tanan.